Sa gihapon, kini si Teacher Alma ang inyong magtutudlo. Sa dili pa ko magpadayon, mag-ampo sa ta. I saw some dirty kids today begging on the street. Their daddies and their mommies didn't have enough to eat. I heard about the fighting in a place that's far away, and all the lonely people who don't have a place to stay. It's sad that these things happen in a world that you've made, but I know for sure that there is hope, so now I will pray. Let there be peace and harmony in this world. Let there be love and joy for every boy and girl. Let your glory fall upon the earth, bring healing to us all. Oh Jesus, this I pray. Oh Jesus, this I pray. Oh Jesus, this I pray today. I saw a sick old lady lying on a bed. She looked so weak and helpless that she had to be fed. I heard my neighbor crying when her daddy banged the door. Another little broken heart, I wonder are there more? It's sad that these things happen in a world that you've made, But I know for sure that there is hope, so now I will pray. Let there be peace and harmony in this world. Let there be love and joy for every boy and girl. Let your glory fall upon the earth, bring healing to us all. Oh Jesus, this I pray. Oh Jesus, this I pray. Oh Jesus, this I pray today. Kumusta mga bata? Lain na usab karon nga adlaw para atong makatunan ang lain na usab nga mga dapat katunan. Sumungutana si teacher. Unsa ta karong adlaw? Martes. Karong adlaw, Martes. Agosto 25, 2020. So kung karon Martes, ugma unsang adlaw? Miyerkules. So kung karon Martes, ugma Miyerkules. So kung karon Martes, kagahapon Lunes. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. So sa ako nang gikaingon, adunay 7 ka adlaw ang usa ka semana. Sa tatarong buwan na buwan sa Agosto. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto,
karong buwan na Agosto, ang sunod nga buwan Setyembre. Okay, very good. So karon ato na usab nga ihon ug unsa ang atong panahon karon. Be, tan-aw sa gawas ug isulti ni teacher kung unsa ang atong panahon. Be, uy, ning gawas si Haring Adlaw. So kay ning gawas si Haring Adlaw, unsa kaha ang atong panahon? Init, no? Kay ning gawas si Haring Adlaw, init ang atong panahon. Kung mugawas ta aron dili ta maintan, kinahanglan ta magdala na usab og payong. Kay andam na bagayod ta magpadayon, babe. Open, shut them, give a little clap, give a little clap. Open, shut them, lay them on your lap. Okay, so kagahapon, ako o kamong tanan nagkaila-ila na. Mangutana si teacher. Kinsa ang inyong mga nakaila na nga mga classmates? So sa atong klase, atong nahibaw-an nga adunay mga batang babae ug aduna usab mga batang lalaki. Kinsa ang inyong mga nahibaw-an nga classmates kagahapon? Si Vina, kinsa pa? Si April, si Keisha, si Amber, si Sandra, si Catrice, si Kay Jasmine, si Stephanie, si Alaya, si Scarlett, Jeneline, si Shena, si Princess, ug si Franchella. Sila ang mga batang babae. So aduna usab kitay mga batang lalaki nga nasakop sa atong klase. Si Earl, si Clyde, si Emmanuel, si Raphael, si James, Angelo, si Benjamin, Nathaniel, si Sean, si Ethan, si Winsray, si Erwin, si Dane, J-Mark. Kini sila ang mga batang lalaki nga anaa kabahin sa atong klase. So ang mga kabataan adunay lalaki ug aduna po'y mga babae. So ang mga batang babae gihinganlan pod sila sa mga pangalan nga pang babae. Mauusab ang mga batang lalaki, sila pod gihinganlan og mga pangalan nga pang lalaki. Ikaw ba usa ka batang lalaki? Good. Ikaw ba usa ka batang babae? Very good. Ako, ikaw, kitang tanan, adunay adlaw diin kita gipanganak sa atong nanay nga kinahanglan natong mahibaw-an ingon man usab ang atong Panginoon. Aron sa ingon, kung adunay mangutana ninyo, makatubag mo sa sakto nga tubag. B. Mangutana si teacher ni Vina. Ikaw ba, Vina, usa ka batang lalaki or babae? Good. Si Vina, usa ka batang babae. Kanus aman si Vina na tawo? February 25, 2015. Okay, very good. Ug pila man pod ang edad ni Inday Vina? 5. Very good. So ari na pod ko ni Inday Franchella mangutana. Ikaw ba, Inday Franchella, usa ka batang babae? Oh. Very good. Kanus aman ang imong adlaw nga natawhan? December 12, 2014. Very good. Pila ang imong edad? 5. Very good. So ari na pud ko
sa batang lalaki. Be, kinsa din ha ang batang lalaki? Si James. Si James ba usa ka batang lalaki or usa ka batang babae? Batang lalaki. Very good. Kanus aman pud ka James na tawo or kanus aman ang imong birthday? Good. Pila man pud ang imong edad? 5. Very good. So kanang mga pangutana kinahanglan kamo makatubag. Mao nga kinahanglan nato hibaw-on, no? Kung wa pa mo nakahibalo, mangutana sa inyong mama or sa inyong papa. Aron sa ingon, kung pangutan-on mo, makatubag mo sa sakto nga tubag. Very good. Lo lo la lo lo la lo la lo la le lo la lo la lo la lo la lo la le, hey lo lo la lo lo la lo la lo la le lo la lo la lo la le. Sundog ni teacher. Lo lo la lo lo la lo la lo la le lo la lo la lo la lo la lo la le, hey lo lo la lo lo la lo la lo la le lo la lo la lo la le. Pikas. Lo lo la lo lo la lo la lo la le lo la lo la lo la lo la lo la le lo lo la lo lo la lo la lo la le lo la lo la lo la le. Duha. Lo lo la lo lo la lo la lo la le lo la lo la lo la lo la lo la le, hey lo lo la lo la lo la lo la le lo la lo la lo la le. Very good. So karon, oras ta usab sa inyong pagtrabaho. Dinha sa inyong brown envelope, anaa na sad si teacher gi andam. So tan-awan ninyo kung anaa ba ug kung kamo usa ka lalaki, inyong ipapilit ang inyong hulagway dinhi sa noun. Ug mauusab ang pagabuhaton sa mga batang babae. Humana, kahibaw ko nga humana tungod kay sayon ra ang maong buluhaton. So karon atong andamon na nga tong kagalingon para makakaon na ta sa atong snacks. In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord, for giving us food. Thank you, Lord, for giving us food. Thank you, Lord, for giving us food. Right where we are. Alleluia, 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 alleluia. Right where we are. Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. So maghugas na sa kamot aron nga magkaon na. Busog na tanan. Kay baw ko nga nabusog na mo tungod kay nindot og lami ang giandam sa inyong mama o sa inyong papa nga snacks. Yay! Unsa na po'y atong buhaton karon? Mag-istorya na po si teacher. Ako sa kamiko kabigong libro, kanunay nga anda mag-istorya kaninyo, ampingan ninyo ako, o gamon ninyo ako. Ako usa ka amigo, kaabigong libro. Ayaw kini pagatumbi, ayaw lingkuri, ayaw pagkagisia ang mga panib. Ako sa kamigo, kabigong libro, kanunay nga andang mag-istorya kaninyo, ampingan ninyo ako, o gamon ninyo ako. Ako usa kamigo, kaabigong libro. Karon atong hinumduman nga ang usa ka libro adunay tulo ka bahin. Ang atubangan, ang likod,
ug ang mga pahina. Ang istorya nato karon naguluhan si Ayen ug ang pinakaanindot nga pangalan. Istorya ni Heather Ann F. Pulido, gidibuho ni Shono Abreu ug gihubad ni Maria Alma C. Tibon. Asa gikan ang imong pangalan? Gusto ba nimo ang imong pangalan o gusto nimong alisdan og lain ang imong pangalan? Karong buntaga atong paminawon ang lain na usab nga istorya kabahin sa usa ka bata nga gihinganlan og Ayen ug ang pinakaanindot nga pangalan. Si Ayen adunay gamay nga kwaderno nga kanunay niyang pagadalhon. Iyang himuon og listahan. Awayen, unsa na? Pangutana sa iyang nanay. Dali-daling gitago ni Ayen ang maong kwaderno ug lapis. Pangalan lang, nay. Hinay niyang tubag. Sa panahon nga makigdula si Ayen, kanunay siyang mamili og pangalan sa listahan. Kada dula nga iyang giapilan, sugad sa bahay-bahayan, hangtod sa titser-titseran. Mugamit siya og nagkalain-lain nga pangalan. Usahay gani, bisan og human na ang iyang dula, gigamit gihapon ni Ayen ang iyang bagong pangalan. Samtang nagig-istorya sa iyang mga amigo, gigamit gihapon ni Ayen ang iyang bagong pangalan. Gahapon si Ate Hana, karon siya na pod si Prinsesa Francesca. Daghan siyang nalista nga mga pangalan nga gikan sa TV, libro, pelikula o sa bisan unsa pa. Naay mga pangalan nga mubo ug aduna po'y pangalan nga taas. Sama ni Jed, Sofia, Christina, Cinderella ug uban pa. Gitan-aw niya ug husto ang iyang lista pero wala siya kapili og pinakaanindot nga pangalan. Kinaugmaan ning duol siya sa iyang magtutudlo. Teacher, unsa man ang pinakaanindot nga pangalan? Atong pangitaon ang saktong tubag ngadto sa library, tubag sa ilang magtutudlo. Niadto si Teacher Faye sa library o gihugman nila ang usa ka libro nga daghan kaayog sulod nga pangalan ug mga kahulugan niini. Gibali-baliktad na ni Ayen ang maong libro ug wa gihapon niya makit-an ang iyang pangalan. Teacher, nakahibalo ka ba kung unsay buot ipasabot sa ahong pangalan? Pangutana niya sa iyang magtutudlo. Napahuna-huna si Teacher Faye. Sa ahong tan-aw Ayen, ang imong nanay ra ang makatubag sa imong pangutana. Basin, ug nabasa niya sa lain pang libro o basin gikan kini sa baryo ninyo. Pag-uli ni Ayen, ning diretsyo siya sa iyang kwarto o gigawas niya ang iyang kwaderno. Ayen! Awayen! Gitawag ni nanay. Kauna! Ning sulod siya sa kwarto og nagdala og suman nga paborito ni Ayen. Ganina ra ko, nitawag anak. Sulti niya, pasaylo ako nay, nagsuwat ra ko og mga maanindot nga mga pangalan. Tubag ni Ayen. Gitan-aw ni nanay ang taas nga listahan ni Ayen. Nganong wala man diri ang imong pangalan? Namuwa nga nitubag si Ayen. Di ko ganahan sa pangalan nga Awayen. Nakurat si nanay
ug hinahinay gihapon nga nag-istorya. Maudi ay nga ganahan ka og tawagin og Ayen, anak. Kanindot sa imong pangalan. Kahilakon nga nag-istorya si Ayen. Nay, gisugsug ko sa uban na kong mga classmates, angay kuno kong awayon tungod kay mauman na ang ahong pangalan. Uy anak, sa bata pa ko, pirmi pud ko nga sugsugon tungod sa akong ngalan nga panglalaki. Gipanganlan ka nako ni ining maong pangalan tungod kay ikaw makalingaw nga bata. Buot ipasabot nay, ang pangalan naggikan sa batasan sa usa ka bata. Pangutana ni Ayen. Panahon sa mga katigulangan, ang mga tao gihatagan og pangalan paghuman sila ipanganak. Dili angay maguol og sugsugon ka sa imong mga classmates. Pero dili pakig-away ang buot ipasabot sa imong pangalan. Nakaginhawa og luag si Ayen. Asa gikan ang maong pangalan nga awayin nay? Gipanganlan ka nako sa akong nanay. Ingon ni nanay, ang pangalan nga awayin gikan sa pulong nga away, nga ang buot pasabot gawas. Ang awayin usa ka tawo nga hilig magsigi og gawas. Gipangingalan kanako sa imong lola tungod kay ganahan nga imo siyang mahuna-hunaan, pero di ba ganahan ka magsigi og dula sa gawas? Unay, paborito nahong duaan ang tagu-taguan o akting-aktingan. Malipayon ang tubag ni Ayen. Pagsawop sa adlaw, nagdugang si Ayen og duha ka pangalan sa iyang listahan. Awayen at Gawis. Napili na sa iyang mga kadula ang mga pangalan na iya untang gamiton. Jade, Sofia, Christina. Tungod ni ini, iyang gigamit ang tinuod niyang pangalan. Natinga ang iyang mga kadula kay pirmi man mogamit si Ayen ug laing mga pangalan. Og napaistorya si Ayen, ako po di ay usa ka bata nga awayen. Tubag sa iyang classmate ug nangatawa sila. Usa ka hapon ni Ana, naabtan na usab si Ayen sa iyang nanay sa kwarto nga nagsuwat sa iyang kwaderno. Nakita na ba nimo ang pinakaanindot nga pangalan sa listahan? Pangutana sa iyang nanay. Tanan man di ay nga pangalan anindot, pero ang pinakaanindot ang awayen. Tubag ni Ayen sa iyang nanay. Ug diri nahuman ang istorya ni Ayen ug ang pinakaanindot nga pangalan. Unsa ang uluhan sa istorya? Good. Kinsa man ang batang babae sa istorya? Very good. Kinsa ang iyang giduol aron mangutana siya kung unsa ang pinakaanindot nga pangalan? Very good. Kung ikaw si Ayen, magsige pod ba ka og sulat og mga nagkalain-laing pangalan? Nganuman? Very good. Open, shut them, give a little clap, give a little clap. Open, shut them, lay them on your lap. Sa inyong ikaduha nga buluhaton, maghimo mo og collage balloon.
inyong pagagamitan sa dalag nga papel. Inyong guntingon ang maong dalag nga papel o gagmay nga mga kwadrado o inyong ipapilit sulod sa linya nga forma o balon. So kumana, so karon mukanta na po si teacher. Kung sa to'y buhaton kung mukanta na si teacher, ang tanan nga gamit inyong nausab isulod sa butanganan sa inyong mga butang. So, inyong mga tagsa-tagsa ka mga plastic bags. 1, 2, 3, una-unahan tayo, 4, 5, 6, kalat ay ligpitin, 7, 8, 9, kalat ay pulutin, pagdating ng 10, lahat ay nakaupo. Naana ba sa inyong mga kahon or plastic bags ang inyong tanan nga mga gamit? Atong hinumduman nga kung ining kahuman na to sa atong mga gimbuhaton, kinahanglan limpyo ang inyong mga lamisa aron si mama o si papa malipay magtan-aw sa inyong mga gamit nga naana sulod sa inyong mga tagsa-tagsan ka mga box. So, yay! Magkita-kita na po kita ugmang adlaw. Yay! Bye!